Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mayong hapon mga igsoon nga tigpaminaw ni yung programa sa DXDR ang sangka sa katarungan nga sa matag adlaw nga Domingo nino alauna sa hapon magsugod tama ng alas 2. Kani maong programa iyagi hapon kini sa istasyon sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo nga maoy moderator niini ang atong station manager. Hinaut-on ta nga kani programa inyo kining matagan og panahon hantod unya sa pagtapos unya kani mao programa ubos gyapon ni sa mga balaod nato diri sa sangka sa katarungan nga aron mahapsayon ang atong panag tukiay. Unya mga igsoon karon dunay naka-schedule nga mga pamahayag no isig pamatud-anay na mo pamatuod og napoy negative side. Unya sa dili pa nato ni ihatag sa maong panahon ato nang i-greet ang mga nagpaminaw diha sa Sikayab no sa panimalay ni Nanay Corazon Balansag nga nagpaminaw din ha og labi na gyud kang brother Jilly Baktong sa Istaka nga nagpaminaw o kang brother Godofredo Canisar ato mga kausa diha sa simbahan nga Romano Katoliko no nga nagtuon og nagdipinsa sa mga pagtulunan. Mga igsoon ang tema nga ipamatuod karon sa tuang kauban nga giila po nako nga mentor si Brother Silbert Adriatico Dundoyano Sr. alias Veritas ang tema bahin sa Santo Papa. No, di ato ipabalo ang mga ruling niini aron mamalinawon kita, no. Ang una nga gidili ang pag-atake personal, ikaduha mangutana lang diha sa tema. Unya tulo lamang kapangutana. Gidili ang komentaryo og tahoron ang moderator. Dili mo sapaw mintras nagtubag sa mga pangutana. Kung dunay objection i-address sa moderator. Og ang walo mao ang gidili ang paglitok sa mga foul words sama sa buang o tonto. No? Manay mga ruling nato aron mahapsayon niya ang programa sa sangka sa katarungan. Ang yoga pong alagad sa maong temporary nga moderator, Brad Nicolay M. Lucenio sa Catholic Faith Defender. Mayong hapon o gatunang sugda no kay ang oras nagdaga naman gyud. Kaya palayo kog tawag ba ni Brad Mitchell na okay, si Bad Mitchell may negative side ani nga mo pamatuod sa negative side o ang affirmative side mao si Sir Shelbert no mo timbaya lang sa una Brad tuting ng tayaw sa mong timbaya Brad. Salamat no sa tuwa moderator. Magpatimbaya lang ko sa tanang membro sa Rock Jesus sa Rekla Indapit nga hinatunta nga sila dili sila mupaltas pagpaminaw ini tumaong tulumanon kada Domingo. O gilabi na po sa akong bugtong asawa nga naminaw karon. Dili luntayaw. Hinaut mo ta nga naminaw gid karon. Daghang salamat. Ito lang sugda no, pasensya na sa uban nga dili maka kuan timbaya kay ang atong pero pili po makatimbaya bisag mga kadyot lang. Manibaya sa ta. Okay, Brad. Mayong hapon mga kaigsunan, mga kagalaan. Kini si Brother Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist. Tanan nga nagasunod niini gikan sa Negros Oriental sa duha ka dakbayan ni Dipolog City, Dapitan City. Mayong hapon kanaton tanan. Okay, salamat Brad Mitchell. Brother Rogelio Valencia sa PBCM. Akong pagtimbaya sa akong mga kaigsunan sa mga pagtulunan sa PBCM. Dasigon mo nako sa kanunay kaya nga to ang magtutudlo. Wala maunsa ang iyang lawas ug ayaw mo pag-discourage sa ang tanan nakong mga kaigsunan sa pundok sa PBCM. Adto mo dito sa San Antonio saan kay tuara ang ato ang magtutudlo kay sa Katri wala gayud sa maunsa. Usa gidasig mo nako pag-ayo. Daghang salamat ug may hapon natong tanan. Okay, salamat Brother Rogelio Valencia sa PBCM atong hatag ni Brad Silbert Dundoyano sa imong timbaya sir. Salamat Brad Nicolay. Mayong hapon sa tanang mga naminaw karon sa tagsa-tagsa ka balay o sa mga kauban nato ron diri sa announcers booth. Mayong hapon
ug sa technical side ug labi na sa atong manager diri sa DXDR maayong hapon. Og ni Brother Oji no sa Born Again. Mayong hapon sa no, ako lang i-greet sa tinggingging diya sa Torno nga mayong hapon niyo diya te og simong pamilya ang Dios magapanalangin kayong tanan. Daghang salamat. Okay, salamat Brother Oji. Brother Bobby, makasiling sa Islam. Ano akong pag-utimbaya. Timbaya lang Dili ba? na ko kaya nga hiskutan ang tanan gidaghanon namo kay 65 ka nasudgod. Unya ang populasyon nami 2 ka bilyonis. Unya usaray dili na ko matukib sa iyang ngalan, nagpasabot nga siya dili mahimaya. Busa nga ang akong ikaw timbaya kay pinagi nga ang atong pamaagi, pinagi kang Jesucristo nga ang tigumon lang niya sa pag-ani sa kalibutan ang mga Israelites lamang. Wala na lain og sangyawan. Ang amo pod momong gyapon ang kaliwatan ni Ismael nga nagdagay diri sa Pilipinas nga mga kaigsunan nako nga mga Muslim. Busa nga ora na akong paguting baya kay ang akong mga donor nga ihatag wala kay ako rang bulsa ang akong gamiton. Alhamdulillah. Okay, salamat ayo Brother Bobby makasiling sa Islam na tuigsoon. Ang tema karon bahin sa Santo Papa ang affirmative side mao si Brother Silver Dundoyano sa Catholic Faith Defender nga mohatag nining maong dialogo. Unya ang negative side mao si Brother Mitchell Bindilio ang atong evangelist dinha sa Seventh-day Adventist Church. Okay, Brad Sir Silver, magsugod na imong panahon. Okay, isang lit pipila ra ka minutos mo nang diretso na dayon ta no kaya makasik kang oras. Okay. Kining maong tema importante kay ini nga tema kay naa diri naka base ang dugukan kaayong baruganan sa pagtuong Katoliko ngano nga doon natay Santo Papa. Og mo ni importante kaayo nga pagtulunan sa atong simbahan nga hangtod karon daghang kay wala kasabot na ini. Now unsa ni ka importante? Ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo doon na yun ay founder. Ang founder mao si Kristo mismo. Og ang role sa maong founder mao na siya silbing prime mover. Prime mover, siya mo'y labawng ulo kay siya gud may gatukod sa iglesia. Unya unsa man ka importante nga naagyoy pangulo o head no sa iglesia. Siyempre ra ang tubag. Ang tubag mao nga kung wala agoy pangulo sa usa ka organisasyon, unya dili na managsama ang hunahuna sa mga sakop sa mga organisasyon, magdebate na, magkasungi na, now karon kinsa may labawng tuhuan ang iyang tingog. Mao na hinungdan nga kinahanglan gyud nga dunay leader o pangulo. Ug mao na si Kristo nga pananglit ang iyang mga apostoles magdebate. Dili magkatakdo og pag-interpret kay naa may mga personalan. Ang katapusang musulti ang labaw gyud. Inigtingog sa labaw ang pangulo, hilom gyud tanan. Kay authoritative man ang pangulo. Parehas ra pud na sa kining Supreme Court. Di ba? Sa Supreme Court na ay mga justices puros ta mga pangulo kay mga chief man nato sa atong balaod. Pero naay pinakalabaw ang Chief Justice. Nganong doon na may pinakalabaw? Tungod kay og dili na lagi magparehas ang unahuna aning mga justices, ang labaw mo tingog nga inigtingog niya mo hilom na dayon tanan inigtingog sa Chief Justice. Mo na importante nganong dunay pangulo og si Kristo mo'y pangulo mo bitaw nga nadia sa Juan 10:16. Nag-ingon siya nga ang iyang iglesia usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Ang magbalantay nga gipasabot gyud siya, no? Pero dili bot pasabot nga tungod kay usa siya ka magbalantay, dili niya ipaambit ang iyang pagkamagbalantay sa mga tawo nga iyang sugoon sama sa mga apostoles. Ang mga apostoles puro magbalantay kay gisugo man niya pagbantay. So ug asa sila dapit, sila may mangulo dito, sila po'y mobantay. Pero sa tanang magbalantay naagi pinakalabaw. Og mao na si Kristo. Usa ka magbalantay nga pinakalabaw. Og ang mga apostoles magbalantay pero naagyoy chief pareha sa Supreme Court na Chief Justice. Nakaron sa mga apostoles si Kristo gyud mo ilang labaw. Si Kristo kay siya man ang usa ka magbalantay. Pero timan-an nato nga ang pagkamagbalantay adunay duha ka faktor. Espirituhanon o kanang pagkamakita nga pagka-espirituhanon nga magbalantay o pangulo. Si Kristo magbalantay siya o pangulo nga espirituhanon at the same time visible ang iyang pagka magbalantay kay makita man to ang iyang pagpangulo.
Unya kinaiya man gyud sa Dios nga ang katawhan diri sa yuta nagyoy makita nga mangulo, di ba? Pareha sa panahon ni Moises, si Moises tangulo makita gyud siya. Oh. Unya ditsoon na lang nato kay pila ra ka minutos. Sa panahon ni Kristo, espirituhan ng magbalantay o labawng chip siya, pero inig kamatay niya, dayon mabanhaw din, musaka man siya sa langit ug balik. Ang pangutana, kinsa may iyang gitahasan sa kanang pagka makita nga magbalantay o makita nga pangulo kay importante gyud nga dunay gyud makita nga pangulo. Now, si Kristo wala mawala iyang pagka-espirituhanong labawng magbalantay. Pero ang iyang pagkamakita nga magbalantay, iyang gipatrabaho ni Pedro. Nasa Juan 21:15 ngadto 17. Nga kanang pagpakaon sa panon sa iyang mga tupa. Trabaho man ni Kristo, pero iyang gipatrabaho ni kinsa? Ni Pedro. Mao na nga si Pedro mo'y iyang gipili nga silbing mutrabaho sa iyang trabaho isip usa ka magbalantay nga makita. Ang laing terminong gigamit nato na siya mo'y gihimong biker. Biker. Unya, punan pa nato. Ngano nga tawgon natog Santo Papa si Pedro nga wa may mabasa sa Biblia litra por litra nga Santo Papa. Ang pagtuo ko nato sa Biblia dili litra por litra ang tanan naay kanang masabot sumala sa Nehemias 8:8 nga apil ang masabot. No? Nakaron asa man masabot nga si Pedro Santo Papa. Well, nasa Mateo 16:19 nga si Pedro gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Now, kanang tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, unsa may mabasa na itong mga tudling sa Biblia, unsa may description na. Mubasa ta sa Pinadayag 3:7, ang tinugyanan si Yahweh tawgon nagbalaan o santo sa kinan sila. Ang muna'y tinugyanan si Yahweh. Actually, ang nagkupot gyud ana si Kristo kay siya may naghawid anang authority kay kanaagong Yahweh God ang nagsimbolo na sa authority. Si Kristo may gahawid anang authority pero iya nang gitugyan. Iyang gi-share ang maong authority ngadto ni Pedro sa dihang iyang gitugyan ni Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit. Unya, kana laging tinugyanan kay iya man na sa Dios ng maong katungdanan mao nang holy, santo kay alang-alag evil. So santo gyud ang katungdanana kay kanang katungdanan man ang iya sa Dios. So Pinadayag 3:7 ang kinugyanan si Yahweh tawgon og santo. Karon, nganong tawgon magpapa? O, di ba? Father. O nasa Isaias 22:21, Isaias 22:21 ngadto 22 nga ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Father. Sa ato ba papas kinat sila. So mabasa nato sa Biblia nga ang tinugyanan si Yahweh Santo Papa. O mo na si Pedro, Santo Papa o Holy Father. Actually titulo na siya sa Dios. No, titulo na sa Dios nga gigamit og tao. Basig maabot ni nga pangutana unya, pwede ba nga ang titulo sa Dios gamiton sa tao? Pwede. Pwede kay tungod sa imong pagkalabaw, ang titulo sa Dios pwede ipagamit nimo. Dili lang gali Santo Papa o Holy Father. Bisan pagali kanang titulo nga kanagyong moingon kag Dios, pwede na gamiton sa tao nga himuong labaw. Asa na mabasa sa Exodo 7:1 si Moises mismo. Giingnan sa Dios nga, Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios at tubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moses, pero kay aron tuhuan si Moses kay iya gisinugo man siya sa Dios, mao na nga kung titulo akong ipagamit nimo, ako lang gi-paraphrase mao nang niingon siya nga Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios at tubangan ni Paraon, pero dili Dios sa kahimtang si Moses. Ang iya lang katungdanan nga murag Dios kay labaw gud sa mga Israelitas. O mao na nga pwede di ay nga kanang titulo sa Dios gamiton sa tao nga mahimong leader. Dili lang gali kay sa head sa simbahan, bisan yes pamilya gamiton ng titulo sa Dios. Di ba? Kay bisag si Kristo niingon ay mo pagtawag og amahan diri syuta kay usarang yung amahan sa Matthew 23:9. Pero ngano man lagi nga ang head of the family nga kanang lalaki anang bana nganong tawgon man lagi tatay. O di ba? O papa, father. Mao na basta head of the family gali o any head bisan pagali sa panggobyerno pwede na tug tawgon og amahan para sa anang gobernador, mayor, bingta, amahan sa lungsod, amahan sa probinsya, pwede na, pero dili lang agawon ang pagkaamahan sa Dios. Lisod kay na. Kanang Matthew 23:9 ang gipasabot ana di na literal nga dili gyud magamit ang titulong amahan. Ang ipasabot ni Kristo diha nga kanang mapahitas o dili angayan tawgon og amahan. Nagpataas man gud ang mga Hudiyo og mga
magtutulo sa balaod, mao nang wala kahimuti ang ilang kinaiya ni Kristo, mo nang nagapamulong siya kay mong tawag og amahan diri. Ang iyang gipasabtanan na katong mapahitason. Kay niingon man siya sa Mateo 23:11 nga ang magpaubos ipataas ug ang magpataas ipaubos. Nagpataas man sila, mao nang ingon siya, di mo ngayon ang akong titulo o titulo sa akong amahan. O pero kung mapahibsanon mo, ang ngayon mo anang titulo nga labaw sama sa papa o pangulo. Yun na, di na literalon kay kung literalon na si Pablo Raban, ingon siya sa 1 Corinto 4:15, ako nahimong amahan sa maayong balita. Tupa papa. So mao na nga santo papa gyud si Pedro. Ug niya timan ana to nga kanang katungdanan kung mabakante gani doon naging mupuli sama sa katungdanan ni Judas na bakante na sa buhat 1:20 giingon diha nga doon naging mupuli. Na gani kuan na to siya kauban na to sa mga apostol. Unsa kung atong sabton ang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa mga yawi. Na mao po ni prueba nato nga dili tanan di ay kamatuoran mabasa sa Biblia kay di ra bagid mabasa sa Biblia kinsa nakapulis katungdanan ni Pedro ingon nga tinugyanan sa mga yawis king harian sa langit, no mo nay nya ila ra bang sawayon ang Katoliko nga asa man mabasa sa Biblia nga ang nakapulis katungdanan ni Pedro kanang si Linus, dili mabasa pero dili na sa prueba kumo dili mabasa dili na tinuod kay Sa one mga time 10 seconds na lang, sir. okay, dili na tinuod nga kung dili mabasa dili tinuod. Kay pagkadagang dili mabasa nga tinuod sama atong nahitabo sa Inquisition, di ba? Wala man sa Biblia pero tinuod. Wala man ko igong panahon og daghang salamat. Okay, salamat kanimo Brother Shelbert Dondoyano sa Catholic Defender sa imo ang pagpamatuod sa bahin sa Santo Papa, no? Isip affirmative side. Doon ay pangutana nga mga 5 minutos sa negative side. Brad Mitchell. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. O ni adto tang ato ipasupot ang atong pangutana mara dito kang Brother Beritas. Unang pangutana. Sumala sa pinadayag 3:7, imong giingon nga ang gihatagan sa Yahweh gitawag og balaan. Yes. Sumala sa Isaias 21:22. 21:22 gitawag siyag amahan. Yes. 21:22. Okay. Unang pangutana. Base sa duha ka teksto pinadayag 3:7 og Isaias 21:22. Na ay mabasa nga balaan nga amahan. Excuse me, pa naman. Kini bang pulong balaan nga amahan mo ba ni Santo Papa? Yes. Okay, salamat. Sa ato pa ang Santo Papa usa ka balaan nga amahan. Yes. Dili dautan. Repeat. Excuse me. Kajut. Basta Santo Papa kay balaan man nga amahan dili siya dautan. Dili sa iyan ang katungdanan. Dili na sabot iyang personal. Sa iyan ang katungdanan Santo Papa kay kana agong katungdanan maayo man na. Oh. Sunod pangutana. Sa diha nga ang usa ka gitawag og Santo Papa magbuhat og dinautan, magpabilin siyang Santo Papa nga usa ka balaan nga amahan og tawgo na siya og daotang amahan. Tuwag. Bisan sa usa ka pamilya ko ni example makasala ang amahan dili mawala ang iyang pagkaamahan. Asa mabasa sa Biblia nga ang usa ka pangulo bisan siya og daotan na nagpabilin ang iyang kahimtang sa pagkabalaan nga amahan. Wa po'y mabasa mangus Biblia nga kung makasala mawala ang imong titulo nga amahan. Okay. Kining giingon ninyo sa inyong basahon nga niadtong tuig December 6 December 6 955 AD to May 14 na 964 AD nga usa ka dautan nga papa nga mao si Juan 12, Pope John 12. Nga giingon din ni Sok Fernandez sa tuig 955 AD may papa nga 16 anyos ang edad og naila sa iyang kahugawan og kangilaran sa iyang pagmando. Gisumbong siya sa sala nga simonia kung pagbaligya og mga misa, panlimbong, panapaw, pagkikilawas sa iyang kadugo. Ang pangutana, angayan pa ba siyang tawag og Santo Papa sa iyang gibuhat? Sa ako nang giingon ang titulo niya nga Santo Papa wala na mag-refer sa iyang personal nga buhat. Buot sabton sa Iglesia Katolika gidawat ang usa ka dautan nga pangulo.
Sa Kaban! ang nakapasantos niya dili sa iyang personal kay mahimo mang supako niya ang mga pagtulunan sa simbahan. Bisan unsang relihiyon na naagay mga daotan, bisan pagali pastor, ministro, pero kanang katungdanan iya agyo na. Sa ato pa, sayop ang gibuhat ni Kristo nga sa dihang si Judas, giyawaan, gitangtangan siya siyang pagkatinon-an o gipulihan siya lain? Gipulian siya kay namatay man siya. Buot ni may sabton nga ang pagkasatanas ni Judas nagpabilin siya gihapon nga maayong tinon-an? Ang iyang pagbuhat og daotan dili toy nakapamaayo niya, klaro man na. Pero wala man goy babasa sa Biblia nga kumo nakasala ka kinahanglan gyud wag tangan ka sa imong Kung katungdanan. mabasa nako sa Biblia nga giingon na daan ni Ginoong Hesus nga si Judas alaot may pang wala siya na tao kay nagpagamit siya giyawa. Well, ang iyang pagkaalaot gumikan sa daotan iyang lihimo. Oh, sunod pagutana. Sunod pagutana. Matod nimo giangkon nimo na tungod sa iyang daotan nga pag ginahimo nahimo siyang alaot. O yun ka na nga tungod sa daotan gibinuhatan ni Juan Pope John XII nahimo siyang alaot og di nabalaan. Mo uyon ko na kay dili salamat. lang nagali mga librong katoliko nga naay mga pipila ka mga santo papa nga gihulagway dito sa ni kitsatong santusa nga nakita niya sa iyang vision nga nga impierno gani. Dili man gud naabot pasabot nga kung leader ka limpyo gyud ka, no? Kay si Kristo god mamili og mga opisyalis niya wala man gud na magpasabot nga dili gid masipyat makasala gyud, no? Hukman na sila. Pero ilan ang katungdanan? Okay. Parehas gud sa last lang. Diyan lang Parehas ra gud na siya sa atong mayor o gobernador. Balaan gud na kung bot sabto na ilang katungdanan, no? Kay wa man goy panggobyerno sa tao nga wala gitugot sa Dios. Tanan gitugot na sa Dios ng panggobyerno bisan panggobyerno sa tao na sa Roma 13. Oh, pero dili garantiya nga kumo naa sila ang katungdanan nga dili sila kabuhat og daotan. Pero hukman gyapon sila. Sunod pagutana. Ay, natapos na Okay, atong may oras, no? Kay ato na yung obserbaran yun o ayon na itong oras aron makahatag pa mo og panahon. Okay, ito ihatag ni Brother Mitchell Bendilio, ang SDA Evangelist alang sa iyang negative side. Okay. Wapo ni. Kamo lagi maghukom ani mga igsuon, no, sa maong ginahisgutan nila. Kamo nga naminaw kung kinsa ang naghisgot sa sakto nga katarungan. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Ang ato nga tema gipamatod-an gud ni Brother Veritas nga ang matuod nga iglesia naagyoy Santo Papa. Mingon gani tag Santo Papa mga kaigsuonan, usa na siya ka pinulungan nga sa ato nga Cebuano balaan nga amahan. Mingon gani tang balaan in contrast na, no? Kaatbang na sa daotan. Dili pwedeng himuon nga ang daotan balaan o ang balaan daotan. Di na pwede. Mubitaw nang nangutana ta ganiha. Kini bang balaan pwede ba di mahimong daotan? Nya kabalo manggod siya nga naay Santo Papang daotan mo to. Sa iyang personal pwede daotan pero ato ko nang basa ng Biblia. Unsay mahitabo mga kaigsuonan, ingon ang balaang kasulatan. Sumala sa Proverbio. Okay, nag-ingon sa Proverbio 29:12. Kung ang usa ka punoan maminaw sa kabakakan, ang tanan niyang mga alagad, lunlon, mga daotan. Tanawa lang na kung ang usa ka punoan, pangulo, maminaw sa kabakakan, ang tanang alagad, lunlon, daotan. Naminaw lang. How much more kanang gabuhat nagyug dinautan? Biblically speaking, kung ang usa ka pangulo magbuhat og daotan, ay kung ingnang magpabilin, kanabi tao, nigamit siya og tubag nga samas amahan. Ang but ipasabot sa usa ka pamilya, ang amahan nga, amahan sa pamilya, nga abusado, daotan kayo, mamunog sa mga kabataan, mamunog sa asawa, nangabit, tawgon ra gihapon di maayong amahan. Amo ra dili insakto igsoon. Di na insakto nga pangatarungan. Busa mga kaigsuonan og higala. Una, matod pa niya ang pulong Santo Papa dili gyud na mabasa diha sa Biblia. Mabasa oy. Ako maingon ko mabasa kinsa man. Si Kristo'y naglitok. Juan Kapitulo 17, versikulo 11. Ingon din ni Igsoon,
Naawa ba'y mabasa? Naaoy. Are in the world, and I come today. Holy Father, keep to thine own name those whom thou hast given me, that they may be one as we one. Juan 17 versikulo 11. Ingon, o karon wala na ako na ining kalibutan na. Matod pa na, apan ako, okay, nara sa kalibot niya as kapon sa kalibutan. Ikaw, amahan nga balaan. Kinsa may amahan nga balaan? Ang Dios amahan ang gireper ni Kristo. Naay balaan nga amahan pero dili tao ang amahan sa langit. Mao nang giingon sa Ginoo dito sa Ginoo sa Mateo 23:9. Wala kaninyo'y magpatawag og amahan kay doon naratay usa ka espirituhanong amahan ngadto as langit. Spiritual father dili na ingon humanly father. Dili na pwede. Dili na contradict sa nag-ingon sa Biblia nga Exodus 22 nga tumawad ka mo sa inyong amahan o inahan kay kana siya earthly father, dili na spiritual father. Nan karon unsa man ang Santo Papa, dili siya literal human or material father, dili siya pwede ana. Kay dili man na siya kapamilya, kundi dili gitawag siya spiritual father. Mo na Santo Papa. Og ngani sa ilang basahon igsoon, nag-ingon sa Convert Catechism of the Catholic Church, page 27 na gayon. Which is the Catholic Church? Answer, the Catholic Church is the church governed by the Pope, the Bishop of Rome. Why is the Catholic Church called Roman? Answer, the Catholic Church is called Roman because the Pope, her head, resides in Rome. Nganong gitawag ang mga iglesia og Romano? Ang Iglesia Katolika gitawag og Romano tungod kay ang Papa na iyang pangulo nagapuyo diha sa Roma. Sa ato pa mga kaigsunan ug mga kaigalan, atong masuta, atong naklaro. Nga kining address sa langit ng amahan, nga balaan nga amahan, nga ningon si Kristo, usara ang atong espirituhanong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw kamo pagtawag og espirituhanong amahan. Tanawa karon. Roma 4:11. Si Abraham gitawag siya espirituhanong amahan. Sa maayong balita Biblia nag-ingon diri igsoon. Kay gituli siya human siya mituo sa Dios. Og ang iyang pagkatinuli maoy timan nga tungod sa iyang pagtuo ang Dios miisip kaniya nga matarong bisag wala pa siya tulia. Busa si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. O gimatarong sila sa Dios bisag dili tinuli. Kinsa si Abraham gitawag og espirituhanong amahan sa tanan nga mutuo sa Dios. Ikaw ug ako og nga nituo ka sa Dios igsoon, ang atong espirituhanong amahan si Abraham. Sumala sa Biblia, letra por letra mabasa. Pero nakalimtan ni sa Iglesia Katolika og tawag si Abraham, Santo Papa Abraham. Dapat i-apil ni lista. Dapat i-apil ni kay letra por letra mabasa. Nga ang tanang tumutuo sa Dios, si Abraham gihimong espirituhanong amahan. Ngano mangwa ni naapil in taon? Nganong nakalimtan man si Abraham nga himong espirituhanong amahan? O Santo Papa, kung tinuod man kana. Ikaduhang punto. Kung tinuod nga ang espirituhanong amahan, tagaag titulo nga Santo Papa, nganong wa man igitudlo ni Kristo nga, oy, mga apostoles, ato bayang ibutang sa atong pagtulunan, atong ilhon si Abraham nga Santo Papa ha, kay ato nang maunay espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. Wa gyud igsoon. Nan karon ato nang gibasa kaganiha. Daghan pa tay igsoon nga mapamatud-an. Nga daghang Santo Papa, ang ngalan ray santo, ang titulo ray santo, pero ang binuhatan wa nagkadimao. Nga naman, ingon pa diri igsoon, sumala sa atong mabasa.
Niya pa na lain. Sinulat gihapon ni Socrates Fernandez sa Catholic Handbook sa Catholic Faith, page 89. Si Papa Honorio I, human sa iyang kamatayon, gideklarar nga usa ka erehe. Ha? Unsa ka ni erehes? Kanang kaaway, gatudlo, og dili na mao. Kung nasayop sa pagpanudlo, bahin sa pagatuuhan. Kinsa? Si Papa Honorio I. Sa ikaunom nga konsilyo sa tuig 680, si Papa Leo milig-on sa hukom sa pagkairihe ni Honorio I. Kano saan siya nahimong Santo Papa? Sumaros kasaysayan. Oktubre 27, sa tuig 625, ngadto sa Oktubre 12, tuig 638. Nan ang pangutana, unsaon naman nato ni ron pag reconcile nga wagoy putol. Ambot ipasabot ni ene nga ang una man kahang Santo Papa si Pedro dayong ang nagsunod-sunod adto nya pag-abot sa tuig 625 naa na dayoy Santo ilang gitawag og Santo Papa nga irehis. Ha? Brad, 1 minute talaga. 1 minute. Ambot ipasabot, kamo ko nung tigpaminaw, pwede bang tawgon daig Santo Papa ang usa ka irehis nga tao? Unya, mingon dahil sila nga, ang iyang kuanana personal, way labot ang iyang katungdanan. Ang pangutana, kung ikaw Santo Papa, kung ikaw daotan, makapanudlo kag insakto. Imposible, oy. Kung ikaw daotan ang imong pagpanudlo, di na maooy. Daotan na ka, makatudlo pa kag tarong. Asa man na nato kuhaon nga argumento. Unsa may na ito mo? Kay irihis mara. Unsa iyang na ito mo? Nasayop sa iyang pagpanudlo sa pagatuohan. Ang pangutana, gisaysay ba diri sa magsusulat unsay sayop? Wa. Nga naman, kahit isaysay, mahibalaan man nga hangtod karon nagdumala, nagpadayon sila sa pagkasayop. Okay, Brad, pasensya na upos na ang time sa 10 minutes ni mo. Okay, dahil salamat. Website. Dili na ta sa mga pangutana ni Ano ito sa pagkawan sa kuna. Basi, ito ba sa kuna? Hello? Hello? Wala. Ala. Wala. Okay. Okay, lain na ito no. Pasensya na ang tawag lain. Okay, dili na ta sa tuigsoon si Brad Shelbert Dundo Yano sa Catholic Pitipender alang sa iyang mga pangutana. Okay, 5 minutes pangutana. Okay, ang una na ko, salamat Brad Mitch. Ang una na kong pangutana, si Pedro, gitugyanan man sa mga yawi sa gingharian sa langit, sumala sa Mateo 16:19, dayon sa Binadayag 3:7 ang gitugyanan sa yawi, tawgon og santo o balaan. Dayon sa Isaias Kapitulo 22, 21 nga 22, ang kinugyanan sa yawi, tawgon og Father o Papa. Base sa maong teksto, maong mga teksto, nagpasabot ba nga Santo Papa si Pedro? Mutubag na ko. Si Apostol Pedro sa Biblia wa gyud nagpakita sa iyang pagkasanto Papa. Ngano? Sumala sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 11, ginawong-nawong siya og kasaba ni Apostol Pablo. Dili pwede kasabaan ang Papa karon oy. Tan-awa sa panahon sa Inquisition nga imong giingon nga tinuod. Kinsay utok sa pagpanglutos o pangpamatay sa mga erehes, di ba ang Santo Papa? Kay dili pwede supakon ang Santo Papa. Kung tinuod si Apostol Pedro Santo Papa, di gyud unta makaakog pangasaba si Apostol Pablo kang San Pedro. Klaro? Therefore, kanang imong pag-ingon nga si Apostol Pedro Santo Papa, usala man kana kapanaghap o gimong giangkon nga wala sa Biblia ay mabasa. Salamat. Okay, lain pangutana. Ikadawang pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga si Pedro
dili Santo Papa. Akin, salamat kaayo. Pag ingon ni Ginoong Hesus sa Juan 17 versikulo 11, nga amahan, ikaw laman ang balaang amahan, o niya, Mateo 23:9, nga di ta patawgon og amahan nga espirituhanon, kay nara tayo usa ka amahan dito sa langit nga espirituhanon. Wa manggani ka nakapamatuod nga ikaw afirmatibo ni ini nga mabasa nimo. Nga si Apostol Pedro usa siya ka Santo Papa. Ako na no ipangutan-on nimo nga usa man ko ka negatibo. Imong katugdanan Mr. Veritas karon ang pagtugan asay bersikulo dili ako. Sa debate igsoon sa lantoge ang negative dili pwedeng pangutanon sa tema nga affirmative. Busa imong burden of proof. Wa gani ka nakasabasa, ako na no imong pabasahon. Okay, Ang wala ni kaya, ang wala nimo pagbasa, wala nimo ebidensya sa pagbasa nga si Apostol Pedro, Santo Papa, lakton nga pagasulti, klaro og tin-aw nga dili siya Santo Papa, ebidensya gikasabaan siya ni Apostol Pablo. Okay, lain nga follow-up nga pangutana, sir. Ang katapusan akong pangutana, final ni siya nga Ulipon gyud. kining unsa ni kining segunda atong ikaduha na kong pangutana. Nangutana ko nimo kay imo manggong gisupak ang akong gipabarog nga Santo Papa si Pedro. So nagtuo ka o nagtudlo ka nga dili gyud Santo Papa si Pedro. Muna nangutana ko asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga dili Santo Papa si Pedro. Ang mabasa sa Biblia nga si Apostol Pedro usa ka apostoles. Sa unong Pedro 5:1 ngadto sa 3, gisulti diha ni Apostol Pedro nga bilang mga pangulo dili maghari-hari. Pero unsa may gibuhat sa Santo Papa karon? Sulay supak sa Santo Papa kay mo man ay haring gangis. Di ba pamatyon dayon? Tanawa sa panahon sa Inquisition. Tanang dili mo dawat sayo pagtulon sa Iglesia Katolika unsa ginahitabo? Di ba sunugon? Maunay klaro og tin-aw nga hari-hari nga pamaagi. Busa dili na or wala na gibuhat ni Apostol Pedro. Kay si Pedro, wa niya patya si Apostol Pablo sa dihang gikasabaan niya si Pedro. Maunay nakabulyaso. Ikaduhang punto, si Pedro na ay ugangan minyo. Kanya ang Santo Papa karon. Gawas ni Juan Pope John XII. Kay nagsigig pa na pa pero Santo Papa gihapon. Okay, natubag ang pangutana nga simple. Okay, napakailain pangutana, sir. Iba katulura. Depende. Kung 5 minutes. Pwede na last na. 5 minutes. 5 Mana. minutes Okay. na ito ganyan. Akong pangutana, mates, wala magtumbok sa unsay batasan. Ang akong pangutana base sa imong gisulti nga dili Santo Papa si Pedro. So, mao lang na ako lang i-klaro no. Asa mabasa sa Biblia ang imong gisulti, imong gipanudlo ron ang imong negative nga statement nga dili Santo Papa si Pedro. Okay. Ang balaod sa Santo Papa, ang katungdanan sa pagka-Santo Papa, mo'y haring gangis. Kung musupa ka sa Santo Papa, naa kay silot at ubangonon. Karon, ang ebidensya sa Apostol Pedro dili Santo Papa, Galacia 2:11, ginawong-nawong og kasaba siya ni Apostol Pablo. Nabaday Santo Papa, sulay ko nung kasaba na si Pope Francis karon, tanahon ta. Og naay tao nga makakasaba og Santo Papa karon. Amotuon nako nga si Apostol Pedro Santo Papa da itong kasabanan. Pero tanawa karon, bisan kinsang presidentehas kalibutan, mo amin, mo respeto og Santo Papa. Ngano man, kay dili siya pwedeng pasipalahan og kasab-an. Mao na Mr. Veritas, wa nang kinaihan ni Pedro oy kana nagpaila nga si Apostol Pedro dili gyud Santo Papa. Okay na, tapos na ang sir. Then pasensya ako pabalo diri no sa tuong maigsoon nga nasa announcers booth nga ang ato ang oras karon alang na sa rebuttal no sa matag affirmative ug negative. Kana yung pangutana magdi kay tagahatag panahon kay atong oras gamay na no. Inyo karon igo na lang ang pagpaminaw no. Pasensya na sa sunod na lang. Okay, ako ihatag maigsoon ang rebuttal ni Brother Shelbert Dundo Yano sa Catholic Defender. Sir, Pila ka minutos? 5 minutes sir. Okay. Diya sa pamilya, ang usa ka amahan, pananglit ako usa ka amahan, kung magpabadlong ko isip amahan, no? For example, maghubog-hubog ko, then mamay pagyug ko. Ang ako bang anak, dili na pwede mo tawag na kong amahan?
Sa Biblia naabay mabasa nga si Pedro klaro man yung Santo Papa kung mo tahod ta og logic, di ba? Sa logic nga ang logic kung dunay premise kinahanglan ang conclusion mo uyon sa premise. Ang premise 1 nga si Pedro gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Di ba? Wa man siguro mosupa kana Mateo 16:19. Ang tinugyanan sa yawi tawgon og santo o balaan ya sa pinadayag 3:7. Sa Isaias 22:21 ngadto 22, ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Father o Papa sa kinat sila. Conclusion sa syllogism, therefore, si Pedro, Santo Papa. Minsan pag mangutana taga ng mga matematisyan, basta ang conclusion with premise, ang conclusion muuyon sa premise, ang conclusion insakto di mo na manigar. Karon gisupak sa atong higala nga si Brad Mitchell nga dili lagi na kay laig kuan ay yung mga Santo Papa o baog batasan wala man ko mag-ingon nga ang among mga Santo Papa mga limpyo gyud nga wa gyud nahimong dautan gani na man galitoy santos nga yang nakita dito sa iyang damgo nga naay mga Santo Papang na impierno. Pero kanang ilang katungdanan na dili man gud na gikan gud siyawa ng katungdanan. Kay kadtong pagkatinugyanan ni Pedro sa Yahweh, dili man siya may gabuot ato. Si Kristo man mao na nga kanang katungdanan niya balaan gyud na. Pero dili nabot pasabot nga kumo ang imong katungdanan balaan, dili nakakasupak anang mga pagtulon-an nga maayo. Na example, ingon nga dili kuno pwede nga makadaot makahimog sayop o makasulti bag unsa diha ang gihimong tinugyanan. Pwede oy kay si Pedro dayo klaro man tong gitugyanan. Oh, pero nganong gitawag man lagi sa Kristo og Satanas. Ngano man kay dunay higayon nga nakasulti sa di mao. Kay sa ako na laging giingon nga dili garantiya nga kung maghupot kag katungdanan di ka masipyat. Pwede ka masipyat personal. Pero dili ka masayop kung manudlo kag opisyal nga pagtulon-an nga guided by the Holy Spirit sa mapananglit kini mga sulat ni Pedro diri sa Biblia. Adi siya masayop ani. Kay guided man siya. Pero kung magtudlo siya iya ra, dili guided by the Spirit mahimo siyang masipyat. Pero wala magpasabot nga mawala na iyang katungdanan. Di ba? Oh, naman gali higayon nga gikoreksyonan ni Pablo sa Pedro. Di ba? Di ba na sa Galacia? Pero nag-ingon ba si Kristo nga kumo na sipyat si Pedro nga kuhaon na niya iyang katungdanan isip tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. In fact, nasa Lucas 22 nga nag-ampo pa manggaling si Kristo ni Pedro nga niingon siya nga Pedro, nag-ampo ako kaninyo. Pagbantay kamo kay si Satanas gitugutan sa pagpanintal ninyo. Og mahibalik na ikaw kanako panglig-una ang imo mga igsuon kana nagpasabot nga bisan si Kristo gali nasayod nga moagi gyud kasipyat si Pedro. Ano man kay mo bitong iyang giampo aron dili gyud kumpleto nga mahulog gyud si Pedro. Nasipyat man gyud si Pedro kay iya magaling gilimod si Kristo, di ba? Katuo pa gyud to. Pero bisan pa niya na wala kuha ang iyang katungdanan. In fact, giingon kay siya og malig-on na ka Pedro, panglig-on na ang imo mga igsoon gani sa katong taliabot na ang pagsaka ni Kristo sa langit. Kaklaro kayo ato nga ang trabaho ni Kristo sa pagdumala o pagpakaon iya yung gisangon ni Pedro. Nasa Juan 21:15 ngadto 17. Di ba? So mao na nga dili na siya prueba, dili na siya maayong sistema sa pagnigar kumo nakasala, nasipyat kay tao ra gud pod kinsa goy dili makasipyat na tug tao, si Brad Mitchell siguro balaan ni dili masipyat, no? Okay, pero og minyo magaling si Brad Mitchell tawgon gyapon ning amahan, no? Sa iyang anak kung minyo manggaling ni siya bisag umot lang basig balaan pud si Brad Mitchell, wa gyud ni nahimong kuan. So ato po na siyang tahoron ana kung mo na iyang baruganan. So mao lang na dila na ako tiwason. Okay, sir. Tapos na imong kuan ang rebuttal side ni Brother Don Silbert. Okay. Brother Chel. Salamat kayo igsoon ni atas sa panapos. Ang usa ka premise ni Brother Berita sumatod pa niya kung mamayi ko, kung palahubog ko bilang usa ka amahan. Wa ba di ay ang akong ama at nakatungod nga mutawag paghihapon akong amahan. Oy.
Pero sa wa pa ka nagpalahubog, sa wa pa ka namayi, gitawag kag maayo og buotang amahan. Pero og tarong ang imong anak sa dihang naghimo kag palahubog og naghimo kang himaye, mingon gyud ang imong anak, yabag kang pagkaamahan. Sa ato pa nausob ang imong titulo. Kung tinuod igsoon nga si Apostol Pedro Santo Papa, matod pa niya basta gani logic, premise, muhulog yun sa konklusyon, therefore nay konklusyon. Ang pangutana, unsa may premise? Ang premise, Galacia 2:11, gikasab-an si Apostol Pedro ni Apostol Pablo. Unsa may argumento? Dili pwede kasab-an ang Santo Papa. Therefore, kay gikasab-an man si Apostol Pedro ni Apostol Pablo, dili siya Santo Papa. Tinaw. Ang matod pa niya, natural kay nisipyat si Apostol Pedro. Gitawag og yawa, pero iya ra pong niya gipasabot. Apan kun mahibalik na ikaw. Sa ato pa, sa diha nga si Apostol Pedro nasipyat og nahimong nagsunod-sunod, nagbuhat og pamaaging di mao nga gitawag siya yawa, wa pa siya nahibalik. Now, sa ato pa, kung kanay atong gunitan nga punto, nga explanation, nga pamaagi, sabton di ay nato, nga si Papa Honorio sa iyang pagkairehe, si Papa Juan 12 sa iyang pagkauratan, wa pa nahibalik, pero naghupot sa katungdanan sa pagkapapa. Santo Papa. Bika mo nalay, konklusyon na timbang-timbang ana higala. Kay si Apostol Pedro, iya man ang explain, iya man ang explanation. Musipyat man ang tao. Si Pedro gitawag og giyawaan. Si Pedro gikasabaan ni Apostol Pablo. Pero nagingon si Ginoong Hesus, ug kon mahibalik ikaw, atoa na nganong nisipyat, nganong giyawaan, kay nahimulag, wa nahibalik. Apan sa nahibalik na, sa ato pa sa panahon di ay nga gadinautan ang Papa, na irihis ang Papa sa Iglesia Katolika, kining ay Iglesia wa gyud nahibalik di ay katarong. Kay ang ilang pangulo wa pa nagkadimao. Tinaw. Mo na mga kaigsuonan ang punto nga nihimo siya og format, explanation nga mohatod sa iyang pagpasabot na noon. Kay iya man ang explanation sa wa pa nahibalik. Sa ato pa sa dihang gihuptan kining Iglesia og Papa sa Roma nga daotan, irehis, wa di ay pa nahibalik kining simbahana. Onya, kay daghan man na apay anti-pope. Daghan na igsoon mo na nga, ang Santo Papa igsoon sa termino na daan, dili basta-basta balaan nga amahan. Onya, balaan nga amahan imong titulo, pero imong kinabuhi daotan. Imong pagpanudlo, di mao, kay ikaw irehis. Onya, tinuod paghihapon. Mao tong Proverbio 29:12, kung ang usa ka punuan naminaw sa kabakakan, ang tanan niyang alagad nahimong lunlon daotan. Naminaw las kabakakan na ha. How much more og siya mismo gabuhat. Therefore igsoon og higala, base sa Biblia, si Apostol Pedro dili Santo Papa. Nga naman, wa siya nagdawat sa mga requirements. Wa niya ang requirements sa Santo Papa. Number 1, ang Santo Papa di pwedeng kasabaan, pero siya gikasabaan. Ikaduha, why Santo Papa sa Iglesia Katolika nga gidawat, giila, nga usa ka minyo? Wala na, migsoon. Kay bawal ka na nila ang pagminyo sa usa ka pare. Gitawag na niya celibacy, doctrine of celibacy. Therefore, si Apostol Pedro, Mateo Kapitulo 8, versikulo 14, usa ka tawo nga minyo igsoon. Kana nga mga ebidensya, mga bisis na, nga dili gyud siya usa ka Santo Papa sumala sa giila nga gipanudlo sa Iglesia Katolika nga giangkon nga walay mabasa sa Biblia. Busa ni ining takna sa kahaponon alang sa ato karon nga pagkulokabildo ni ining aswito. Naa sa inyo ang paghukom igsoon. Base sa Biblia, base sa ebidensya. O niya karon ato namang nayagyag dinhi ngani mismo ang Inquisition, ang usas utok niya to si Pope Innocent III. O niya si Pope Leo nag-ingon nga ilang gidawat ang dakong tulubagon sa pagpamatay ni adtong minilyon ka mga tao. Si Pope Leon XIII na sa Mount Inquisition. Daghang salamat. Tapos Og may hapon kanatong tanan.
Okay, salamat kayo mga nagpamatuod og negative side sa inyong panahon din doon ay nakatunan ato may igsoon na nagpaminaw no. Nautunta nga doon na may nakatunan sa maong tema nga Santo Papa. Og inyo lang yapong mga desisyon maoy magpatigbabaw. Kining programa ha ato na turn over ni Sir Danny Lood, ang Chief Technician sa DXDR de Polo. Sa sunod na lang po nga higayon no, matag Domingo alauna tama alas 2. Og mosunod na ang programa ni Brother Rogelio Valencia alas 2 tama alas 2:30. O pagka alas 2:30 tama alas 3 mao ang lamdag sa kaitasan. Salamat og maayong hapon kanatong tanan. Radyo mo nationwide. Buong araw sa trabaho, maghapong